Uy, tama-tama. Hala, pagkadaghan ng gulay si Uncle Dre Idre. Ayo, Kol? Oy. Uy, tama. Kol. Pwede mangayo sa imong gulay, Kol? Ki ulay ko'y sudanon karon ba? Pwede mangayo? Pwede man na, pero asa man katong sa unang panahon? Dapat na nanungka kay para na kayo makaon. Mangayo lamang ko, Kol. Nganong iapil pa man nimo ng panahon? Wala na may gulay ron nga ginapangayo. Ibaligya na ko ni. Adili, oy, mangayo lang gud ko kay alang-alang usaon. Ano naman hintaw na yung mangayo. Dili man ni ang gulay pag mangayo, ibaligya man ni. Ang grabe dalua po ka. Ay, sus! Di man sino nga magdinalot, ani, basta ibaligya na ko ni, kay ako ning ginabudlayan. Kamu, magtanong unta mo, para makakaon mo. Ingon nila. Tuna adto ko na atubangay misong tao ganito may dala nga gulay nya karon gitigihatag ra mo daw si mo nya karon dili ko nimo tigaan. Alangan din ako ihatag. Nga ako mo tong papa. Papa na ko to. Papa day nimo to. Papa na ko to. Sige lang gud kol kay luwi kay akong anak dito kol walay sudan kol. Sige na gud kol. Walay sudan imo anak. Walay sudan akong anak kol kay dili man gud mukaon akong anak og karne kol. Gulay gini ang pagkaon kol. Asa man imo asawa di ay? Wala gani na trabaho to sa palengke kay para karong gabi may ara sa dala nga bugas namon. Ano pa dra kung sunod pa malay. Sige na gud kol. Ang gulay dili gini ipanghatag. Ibaligya na ko ni. Sige lang gud kol, mabawi lang gud ko sunod kol. Gamay lang gud. Sige na. Sabi gani kay Salamat. malumod yun ako kasing-kasing. Dali rin kay ko maluoy. Sige. Pagkuha. Sige kol. Pagkuha. O kol. Kay muli sa kuspayag. Ay ikaw na lang kuha kol kay nya karon madaot na kol. Dili na pwede nga ako pagkuha mo. Ako may tag-iya, ako may pagkuha mo. Pagkuha diya, daghana. Alang nga. Asa mo wala mo ko kita kol nga ang mangayo mo pa manguha dapat ang tagiya jud magkuha kay para wala daghang istorya ba, di ba? Oh, sige. Kuha ante ka. Sige kani. Ikaw wala ka. Kuha ante ka. Salamat. Oh, Ay salamat makagul. Unsa man ako lilamon manakol? ay, mamili pa man ka. Tag-iya pakwaon. Damo ng tagaan kag hilamon kay di man ka makuha. Unsa nga ko kanding? Nga pagkanon mo ko gilamon? Pre. Tawag ko, pre. Shh. Oh. Dali na. Neng, buko kayo. Ay, mga babae ba? Ano ba babae di? Baka kita kag babae bro na Kisa mo na. Ina ko lagi akong asawa lagi mo sumli. Ay, isawa din mo na. Bibi. Tulong taon, be. Ngapot pala ka dre. Sakpan di, pre. Nanguha mig bayabas. Allah. Bayabas ra ni, pre. Na mayabas rami dire kung naay kuan na pwede Japon.